Taligbos na jud agi. Kusog na. Ano kaday ko an suri-suri man uno katin ang taligbos. Ay no, alim puno unta ani mananay gusto taligbos. Hi guys! Welcome back again to my channel. This is Mitchell Van Balongag. Another day, another vlog na sadta. So, karon kay buntag na. Kasi syempre, kay murag kanang tempo karon mura og kanang gadagom-dagom ba. So, naami kanding nga dapat isilong. So, karon mga 9 AM na sa buntag, mga murag manggipod siya kaayo ingon og kaulanon. Pero, kinahanglan namo ang amo ang kanding isilong kay kanang kanding magkurog-kurog na sila og dili isilong. So kanang mobitaw na silang gitawag og kanding kay kandingon ba, so dili sila dapat pwede basa og tubig. So naman may kanding binuhi po na siya. Ang tagiya na is Muslim ba siya ba, taga bitaog siya na sila nagapuyo. So dahang kay silang kanding, so dili na nila kaya ibalhin. So ang akong bana nibuhi sa ilahang kanding, mga kuana kabuk among kanding nga gibuhi nila, tulo kabuk kanding amo ang gibuhi. So ang isa ka anayan na ana siya nakuha na siya kanang silbi na taklan na siya ba. So murag alampingan kay kanang basin maburos na siya, mga sooner or later maburos na siya. So kay dagom-daguman ron, gadaguman. So ako na siyang ipasilong guys, kay para dili kaayo sila matugnawan or maulanan. So let's go, ubani ko ninyo guys. So don't mind na lang sa ako ang sanina kay murag wala koy kuan. So na naman ta diri sa probinsya, so dapat nani ra gid ato ang sanina. So pasensya na lang mo guys. So ubani ko ninyo mamalhin kanding. Natura mo ang kanding hantong ubos. So kuno naami tulo ka buo kanding. So tanawa ko ang suitcase, so medyas po ko. Pero may na sa mga medyas magita na ng pamas kay katlan bata ba. Nara among kanding guys, turo. Nara musungag bi ang kanding na. Basta gani ng kanding ninyo kuan, mo action og sungag. Inyo ra gina siyang hawiran ni iyang sungay. Anaon ra gina siya ko. Dili na siya musungag. Amigo may maniani. So naapo na mo kanding sa duha. Muna siya inahan. Nabason pohon mamuburos na siya, kinatakla naman na siya. So maniyahang bat unang anak dako-dako na. So ako na siyang buhian. So before na mo na siya ko anon, mo siyang taga-kanding ali. Koy. Buhian sa nato siya ko. Kanang kanding amo ana siyang buhian, amo siyang tagaan og kanang gay kay para dili ni kuan kay kaning kanding biya pagbuhi nimo aning kanding kinahanglan gini siyang buhian po nimo dayon kay modalaga na sila dehaan na pud ni sa iya anak asam ni gihok ko to aring bato syempre pagulat pasol kani amo ang kanding. Ulat sa mi ha. Na, malabod-labod na. Ka, dalaga na mo. Na, kuno na silang gitangtangan og mga bad. Mga baat. Kanang karon. Ulat. Na, dalaga na. Dalagan lagi ning kanding dayon ba? Agay, maawa. Sa kadali guys ha. Ato silang kuhaan og mi. Usang close lang. Kuag kalamong kay. Anong dili ni sila magkuhaan. Kadali mi. Para dili na magakuhaan. Dili na mo maghahago og kanang good ninyong kanding. Nya modalagan man po na sila dayon inyong badbaran og baat. So syempre ana na sila nimo. Ana na siya nimo. Kombutangan na sila ni. Musunod ra man guna sila Mi. Musunod ra na sila.
Nakasapayan anak mag kuan. Mi. Mi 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 mi. Mi. Oh. Dili oh. Nandun na sila. Nakasapayan anak maghawid oh. Ayan, diba? Nakahasol pag maghawid-hawid anak nila padulong sa ilang silinganan. Hari man ni sila isilong. Dara. Marami. Oh. Saan ibutang dari? Ano sila hasol ni mo? Baat. Mi. Diri. Kay bason sila og giuha ako siyang kuha silang kuhaan og tubig kay asin og aho na sila ako sang paimnon. Ano ko sang kuha og tubig akong paimnon. Unahan ako painom katong laki. Kay kanang laki dili na siya mainom kung inim na arti kay amo ang kanding. Ora binigtawo so ako ang manilang inim na. So don't mind rasa kung sanina guys kay para magita ning province. Narang among kanding o sige giuhaw gyud pag siya. Si Muslim nga kanding ni. Dili ani Muslim. Pero kami na tag-iani ron kaya kami man nga buhi. Sige mo ani. Utan man ni among kanding. Giuhaw siya pag ayo giuhaw. Manag-ino among kanding laki sa atong sulayan sa bayo ug mainom ba ning subla. Inom kami. Oh, niinom ba dahil? Oh. Baho? Di man mo inom siya ang inom ng salaki. Karing anak. Oh, dami. Na. Ang talikod, dili mo inom. Pero Mimi. Mimi. Oh, dili. Dili mo inom. Wala, hawa. Kuha na naman magpasilong kay. Kuan. Ako na naman yung ibuubog na naman yung subla aning akong gipaimnan og kanding kaya mausik di ako ni yun natin itanaman kaya rin na diuhap na itong tanaman sa tanaman na lang ibuubo may kanang among kanding kay bisan pa na siya og gitugway so murag kanon na yung kanding kanang kanding murag kanon na yung gigutom kanang magkaon na sila kanon na silang kalibang so ako pud silang while ako na siyang gihukot dito sa ilang huktanan so syempre ako po nang tagaan silang masima-sima kay para mga potag kumpay diri ay may bitay atong ilahang kuan kay kaning kanding gut mo nun lupig pay buros bason po lamang kaning inahan nga natakla na mo kung ano po ni pohon mo buros na mag-ampo lang po naman ta sa Ginoo ba kay kaning ibig sa kaning pusla papayas na dahon marami para sa kanding nga laki kaning kanding nga laki di ano mo sila papayas kaning ibig ta hato syempre kaning kanding di na sila mukaon o dili ibitay arte bikin ng mga kanding ato ano ibitay eme ano kami ibitay ng style ano nila di sila mukaon o ano nila sila aning laki
Ganahan siya pa sa payas. Payas ito pa ano. Kalayo ba? Dire. Mahisabot naman ang uning kanding nga balik. Kaya mga kandinga, mga buutan kayo mga kandinga. Mga una mo diha kay mura na baga taligbos na. Biyaan na mo na ako ron. Hapit-hapit tapod manoon mahumanda ini ilang gikaon. Pag ningkamot tong mugkaon kay gataligbos na manaki mataligbusan ko ani ron. Ani among kanding humana sila pangaon nga kanilang mga humana sila kun hanar mo ako sa ning kuwaon ning mga kun ano nila kay humana na sila kaon. Gutang namon nato ni ilang mga kinanan. So gataligbos na. Gutang kaning taligbos. Okay lang pag mataligbusan tali mo tayo ng malano. Hanggang mo may nagsidra mo pa silong ra mo may. Taligbos na gyud agi usog na. Ano kaday ko an suri-suri man ang katin ang taligbos. Ay no, andin puno ta ani malanay gusto ng taligbos. So shout out the icon ni Lian Vlogs, Baby Boy Matthew Big Fam, J-Prox, shout out sa inyong lahat. So thank you for watching guys. See you next video. Ang taligbos na gyud. Nagaulan na. Kusog-kusog na gyud ang ulan guys. Nagkusog-kusog na. Ganyan ako haring balay guys. So see you next video. Bye bye.